Do ba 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 do. Halang di siya guys. Kasadyong halang nga. Perte yung halang nga jud. Di pa kaya. Patukan ka sa kahalang ba mo. Dikit sa tutunlan. Kaji ayos. Huwag ako ngabil ba. Patay lagi. Biday ni Dalim ay ang kahalang. Sa una, wala jud ko ni testing ani ba. Karon lang jud ko ni testing ani kaon. Kay gidadaan ko sa akong alaga. Gahapon nanguli sila gitunulan kong tulo ka pack nga samyang. Karon kabalo gud ko nahalang pero testingan jud nako unsa jud siya kahalang kay sa kadaghan-daghan na to gitestingan ba na pagkaon. Testingan jud ako ni basta mamaak man jud ay. Abi jud ako kanang makaya ra. Gi-challenge jud ako kung kagalingon kung unsa jud. Perte nga halang nga. May gani naka-recover ko sa pagkatuok na ko lagi. Basta jud halang nga. Abi na kong isog kay ko sa sili. Tagam ay. Di na ko mausab. Di na ko mausab mga guys. Tama na ni. Itistingan ako siya gurot pero di ko siya mahurot. As in, grabe.
Kaon tagkuan guys, pahan nga gibutangan og strawberry jam kay para mawala ang kuan. Mawala ang kahalang, grabe ang kahalang. Oo na. Nya. Wa jud ako nahurot kay. Di na jud makaya. Marang kaorang upan. Pero tidyong halanga ay. Kasi na ako ang ngabil. Halanga ay jud. Oo na, tagaw. Hindi ko musab. So, mauna ni, naman ako explore sa Samyang Challenge. So, nagkamot ko og pawala sa halang. Kaya kayo salamat sa pagtanaw. Thank you guys. Mao akong gikaon. Samyang Challenge. Humana jud. Salamat sa pagtanaw guys. Bukaon mo ani pag-andam na jud mong tubig. Kining duha. Di na ako na makaon. Ako na ni for your eyes only. Pati yung halangan guys. So, nagkaon ko asukara na. Tulo ay. Hila kong ilong. Nga nung ni-enter. Gawa na hurot. So, ilabay na to na. Muna nangapi ko. Para mahuwasan ako ang kuan. Nanginit akong tingin. At akong tatunla, nanginit. Ako nga bil, ihubag. Ihubag tawon. Tatat. Sabit sa tutunlan ang kuan. Samyang. Ang noodles. Hilak ang ilong. Mauna. Nga, mauna. Para mawala dyan. Nag-on pa ko, nag-toast bread pa ko, ana. Nagluto og toasted bread. Butangan akong cheese. Butangan akong sugar. Kaya para mawala jud ang kainit, kahalang sa kong habil. So, nagapaabot ko, nagkapi-kapi ko. Kay, grabe, halangan lagi sa kong habil, guys. Gahulat ko sa kong toasted bread. Nagkatawa yung tao ng anak sa kong madam kay nganong. Nagmukbang kong sangi. Kitagaan ang mood ko. Akong ginaisip, hindi ko nag-testingan, wala yun. So, subukan na. Luto na ako ng toasted bread. Tahan ko ng sugar para ma-relieve jud akong lips. Sa lips ang perting halanga. Naibutangan ako ng ano, cheese o sa sulod cheese o sugar. Daghan para matamisan ba, makawala man ng sugar sa halang, sa sili. Grabe. Nya, dahang salamat sa pagtanaw guys. Anang giingon nga nung may kaon. Grabe nga pagkaon, mangaway man di ay. Mangaway man di ay. Hilak ko ay, nihilak yun ko sa kahalang. Grabe. So mga unta guys, samahan niyo ako sa aking pagpawala sa kahalang. Dili mo po dahil nilalim ng samyang. Sa unang mga nahitabo, sa unang panahon, wala dyan ko testing anak kay talawa may og sili. Sabit yun sa liog ang kahalang. Matukan ka. Kung dili marabanan, pwede ka cause of cardiac siguro. Pilit na sa tutunulan dyan ang halang. Muna, punga-punga, pasok inom ng tubig eh. Ha? Wala horot.